Hoy, video. Kuya, ano ba anak? Kuya, alin ko dari kuya. Magdasal sa tanin nyo. Dasal. Dali si kuya kutsara na. Ma, dari ka ba? Dari kaya oh. Madami cool town. Dari ka ba? Dari kayo. Oh. Dari kaya ba ano yan? Oh. Video. May kuhatan na kuya. Dito ka kaon ko. Lingkod ba? Dog. Ikaw, kaya bang ko? Kaon? Kaon niya? Kawan mo ko dito. Ako. Yang. Ako. Wala pa namin ganap tubig. Sabot ba kami na? Ay, gamay. Ako sa magkuhan ko. Uy, May. Meron ka rin lang. Uy, nagdinilan. Meron na bangko dali niya. Balong sa bibi. Balong sa. Kung hindi mo sila nagkasinabot. Yara, ito. Yara ka ba, be? Muna, mama. Kaluon naman yung gagigay-gagay. Ay, wak mo Naman. pangkon. Ako? Ikan nun. Yeah, una di magkatuwaan nila.
Walang paglupad. Papasit na may bangkero. Lampas. Picturean na ko sila. Suron. Uy, Palingon na kayo, smile po. Smile yun. Palingon na kayo, smile. Sa kabarangay. Happy family. Smile. Smile ko no? Oh. 1, 2, 3, smile. Wah, aja. Aw. Smile mga ja. Ja, smile lagi ja. Awa. Salamat kayo sa inyo. Hala, ang ulo ni ko. Ang upaw na. Kitang upaw. smile. Awa na ako, mga pag-inaro. Uy, Lamit. Ako na din. Oh, Wow, yan. Ayun na, uy, aga. ano yung kaibit? Ang gusto pa ko. Oh. Ano ka ba? Pang-tikon?
Uy, ako! Hasbang na lang nabilin. Ano pa? Na! Dili na kami. Ah, lagi na. Ako man ako. Boleh na tayo, haman taon. May dua ka na naman. Kanon, murag. Kumara ka ng iba. Mga bibidyan, no? Ngawa na din nila lagi. Mga nga, asa, dumping. May dumping nga. Isa bumping. Ah, bumping. Una, bumping nga. Ino na siya. Ano, bumping ba? Ha? Karuntor ko na. Ikaw, bumping. Oo, bumping. Ano, bumping? Nakakagi, may dua ka ng iba. Nakukta ng hapon dito na. Ha? Nam, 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 nam. Hakbo ko. Hakbo siya. Wala pa. Kita mo nga hakbo niyo na. Kanina kayo na ba yan?